naatay tulo ka pag sa celebrations karong adlaw, no? Gisaulog nato sa Santos nga misa. Ang una, ang presentation of the Lord, nga usa sa mga tradisyon sa panahon ni Jesus nga ang panganayng lalaki ihalad sa Ginoo sa templo ug naapoy siya mga rituals. Ang ikaduha, atupod iyang pong mga reliyosa, no? World Day to pray for religious consecrated people, consecrated life, no? O ikatulo ang Candelaria, no? Nga ang mga kandila nga naa sa atong panimalay, no? Gigamit nato sa panahon nga kita nagampo panalanginan karon, no? Aron mulamdag ang kahayag ni Kristo sa atong kinabuhi. Karon sa mga pulong ni Simeon nga usa ka propeta, nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nagpasalamat siya sa Dios kay sa iyang kaugalingong mga mata nakita niya ang Mesiyas. Nga gituman sa Dios ang iyang saad sa iyang katawhan ang Israel, ang Mesiyas. Nga mao ang batang Jesus. Nga diri pa sa Cebu ang Pit Senior, no? Ang murag feel gyapon nako ang Pit Senior kay dako na kayo pagsahulog diri. Nung kini maong ang Pit Senior or ang batang Jesus, ang kahayag nga gisaad sa amahan sa iyang katawhan nga mahimong kaluwasan o kahayag sa mga dili Hudiyo, mga hentil ug maghatag sa himaya ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Dili na gyud ta maghuna-huna nga unsa man, no? Ang sentro sa atong pagsaulog karon, no? Ang kahayag, the light. Ako'y usa ka experience about light, no? Tungod dito pa man sa Madagascar, bata pa ko, maybe I think mga 14 pa ko adto. Tungod kay sa amo kinahanglan gyud nga you have to travel by river, no? So magpambot ka pero ang imong sakayan wag yoy motor, no? Way makina. So mabugsay gyud ka na. So kami kaniadto kinahanglan mabugsay mi og 12 hours. So naay time na ngadtog syudad mi ni Papa. No, nagbugsay mi si Papa dito sa Luyo, ako sa Tubangan. So, bugsay ming duha, no? Na mga abot na mi mga alas 5 na. Kusog kayong ulan. Unya nagparking mi, murag na parkingan ba der ko sa Daplin sa river. Daplin mi unya nag-hide mi, nagtago mi ba, no? Nagsilong mi gamay. Then mga 3 hours gyud to. So ngit-ngit na kaayo, mga alas 7 na. Then padayon mi bugsay pangatlo sa syudad. Sa gabi na gyud kaayo kay wa may kuryente. Ngit-ngit na kayong dalan diya sa river pero makitan gyud gyapon nimo kung asa mo padong. So nagisgot mi ni Papa kung unsa mong buhaton. Unsa imong buhaton? Then nag-ingon si Papa, sige, mangita tag lugar nga pwedeng pahuway ta sa gabi, then kadlaon padayon nami padong syudad. So gahuna-huna ko unsaon kaha ang pagpangita ang lugar nga pwede na mo imong shelter. Then ang akong Papa ka traditional man ni siya kaayo. Ingon siya nga ayaw ka balaka. Just look at where the light is, no? So, ang iyang gisulti nako, pangita kung asang naay light, no? Naay fire. So, kaniadto pa, light is a sign of hope, sign of life, and sign of salvation. No? Ingana gyud sa amo gyud ingana kung mangita kag lugar kung asa ka pwede mag-rest, magpahulay, o asa ka mangitag kaluwasan, asa imong paglao, mangita ka og kahayag, no? If there is a fire, there is life. Ingana gyud ang amuang kultura, no?
Kung makita nga, uy, dito, tanawa pa o na ay gamay nga light, no? Na ay fire. No? Dito ang among kaluwasan, dito ang among paglaom, dito ang among pahulay. No? So mga kaigsuunan, mao pud ang atong gisaulog karon. Celebration of lights. Religious life, ang presentation of the Lord, ang Candelaria, kining tanan kung tanaw nato, si Kristo nga kahayag sa kalibutan ang sentro. No? So, karon adlaw sa atong pagsulog santos nga misa, no? We remind ourselves nga si Kristo mao ang tinuod nga kahayag. Si Kristo ang atong kaluwasan. Si Kristo ang atong paglaom. Si Kristo ang atong kahayag. Si Kristo ang atong kinabuhi. Simple ra gyud na siya kaayo, no? Make Jesus the center of your life. Kung atong panalangin ng mga kandila karon, pwede na to gamiton sa time nga ang atong kinabuhi nga way klaro kaayo, no? Nga sa kangit-ngit sa atong life, mangitatag kahayag, no? Ug mangitatag symbols and signs of light. Gamitang mga kandila nga atong panalanginan karon. Usahay, pwede po gamiton sa brownout. Masinday way lain ba, no? So, pwede na to gamiton. Mga kaigsunan dihan ni Kristo, gitawag pud ta aron mahimong kahayag sa atong kinabuhi. No? Isip mga tagasunod ni Kristo na atay maayong panig-ingnan to be lights or symbol of the true lights. That is Jesus. No? Tumailan sa kahayag, kaluwasan, paglaom sa Dios nga naa sa atong kinabuhi. Nga unta, kitang tanan mahimong signs of hope, signs of salvation, and signs of life sa atong kinabuhi. Imagine kung kitang tanan maghatag og paglaom, maghatag og kinabuhi, maghatag og kaluwasan sa atong isig katawo. Matuman ang gyud ang atong pagtuo kada adlaw, no? Thy kingdom come. Indeed. Mga kaigsuunan, aniya uban kanato ang kahayag ni Kristo. Ang kitang tanan gitawag aron mahimong kahayag pud ni Kristo sa kalibutan. Mahimong kaluwasan ni Kristo sa kalibutan. O ang kinabuhi ni Kristo mulambo unta diha sa atong kinabuhi aron makitan sa mga tao nga ang Dios nakig-uban kanato.